kayo mga pinanggana ko mga kiksunan, malipayon na usap nga pagpakiguban ka ninyong tanan karon ilang yugto na usap, ni nga tuntulong manon, tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga nanay kini sa usa ka Sabbath School quarterly lesson nga gihan ay kini pinagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Tanan na itong mga GDL kung group discussion leaders nga nagpaminaw karon, mayong pagpaminaw kaninyo o sa tanan itong mga Sabbath School class members ang ginumagauban kaninyong tanan. O ang Diyos magaparalangin kanimo sa ato pagadugukan karon. At so ito nga pagadugukan karon mga kaigsunan, mao kining gitawag og no condemnation, walay pagkundina. O ato nang pagatutukan o pagatunan karon mga kaigsunan, review sa ato natunan sa tibuok simana. Pero sa dili patamo padayon sa unahan, gusto lang ako ipibalukan ninyo nga karong adlaw kauban ko ninyo dinhi sa Barangay GM sa Chapter 8 Tienda Aplaya Tigos City. Okay, usbon ko Chapter 8 Barangay GM mga pinangga ko mga kaigsunan. Tienda Aplaya Tigos City. Okay, see you there mga kapamilya ang ginoo magapanalangin kanimo, ang Dios maguban kanimo. Okay, sa pagpadayon atong dapito na balang espiritu sa pagpakiguban kanato pinag-Isus sa kapag-ampo, mag-ampo ta kaigsunan. Dalaygon og balaan namo nga Dios nga ikaw sa mga langit. Tagang salamat yun o sa mga panalangin sa pagkiguban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan nga ikaw nagauban og naghatag kanamo dugang kalig-on og kadasig nining maong programa sa pagpadayon ini. Salamat sa kaalam nga langit no nimo ibubuk kanunay. Hinaot magapadayon mong gugmag kaluoy pagtabon kanamo sa mga kapakyasan Ginoo o magkapasaylo kaunta sa mga sala. Panalangin ini intawon mga naminaw karon. Kaalam nga langit no mabatnan amo mapasabot kadto kanila ang pulong og ikaw usab magapasabot nini nga to kanila og ang pulong masabtan kini og among makinabuhi. Sa mong pag-alagad ng malotayon sa pag-alagad kinimo, kada adlaw hangtod sa imong pagbalik. Tabangin tayo ng mga sponsors, mga donors, o ang mga kapamilya, mga nagadumala sa LCM-FM, sa tanang mga kawanin ng station nga diin na play kining broadcast, ikaw magapanalangin kanila Ginoo. O kining tanan, among gitugyan kanimo Ginoo man nga madawat, pinagi sa ngalan ni Jesu Kristo, nga among maluluwas. Amen. Okay, mga pinangga ko mga kaigsunan, as well, I've told you ato so ito nga pagkatunan karon, mao kining no condemnation. Ang ato ang memory text na kanayon sa Romans chapter 8 verse 1. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus who walk not after the flesh but after the Spirit. Higalag mga pinangga kung makikisunan, kining chapter 8 sa Romans, solution or tubag ni San Pablo sa problem nga gipresent niya dito sa Romans chapter 7. Nga matod pa sa Romans chapter 7, ang gusto niyang buhaton, dili niya mabuhat. O ang dili niya gustong buhaton, mao hinoy iyang mabuhat. Sa katarungan, tungod kay ang sala nga nagalublub sa iyang kaugalingon, mao'y nagamandar, mao'y nagabuot diha kaniya, mga kaigsunan. So, unsaon pagsulbad? Now here comes chapter 8 in the book of Romans, mga pinangga kung mga kaigsunan. Nga matod pa sa Romans, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. So, unsay buot pasabot anang giingon mga kaigsunan nga, when we are in Christ, there is now no condemnation. Unsay buot pasabot niya na? Number one, buot pasabot that we are free. We are free. We are free from sin, mga kaigsunan. And who is free? Matod pa, there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Romans chapter 8 verse 1. So, unsay buot pasabot anang those who are in Christ Jesus? Because according to Paul, ang walay, ang dili na bilanggo, ang wala na nabilanggo sa sala, ang nakalingkawas na sa sala, ang nakalingkawas na sa condemnation, kadto lang mga tao nga naa na diha kang Kristo. Now, who are they? They are the people who accepts Jesus Christ. They are the people who trust in Jesus Christ. They are the people who confide and confess their sins to Jesus Christ. They are the people who accepts Jesus Christ, who accepted Jesus Christ as their Savior and as their Lord. People who have committed their lives to Jesus Christ. Mauni ang mga tao nga free because they are in Jesus Christ. Matod pa sa atong author, only those who have a strong relationship with Christ can be free. That involves a daily and fervent union with Him. Sa Bisaya, matod pa sa atong author, kadto lamang dunay ligon nga relasyon, diha kang Kristo, kauban kang Kristo, mao ang nahimong libre. Gawas nun. O kana nagpasabot,
nga dunay adlaw-adlaw nga mainiton nga pagpakighuusa diha sa atong Diyos. Si Sister White matod pa niya sa Desire of Ages 466, matod pa niya, every soul that refuses to give himself to God is under the control of another power. He is not his own. He may talk of freedom, but he is the most abject slavery. While he flatters himself that he is following the dictates of his own judgment, he obeys the will of obeys the prince of darkness. Christ came to break the shackles of sin slavery from the soul. So kanang tao nga nagdumili sa kagulingon ihatag ato kan Jesus Christ, kanang tao na is control, is under control by another power. No, ang sala may nag-control kaniya. Dili siya siyang kaugalingon mga kisunan. Wa siya buot, kontrolado siya sa sala. Mahimong magsigi sa hisgot ng freedom, pero ang iyang kaugalingon, iyalang iulog-ulugan, nga nahimo rin pong ulipon sa sala. Si Kristo may naghimo, nagbuak sa sala, sa chain of sin, nga nagbilanggo sa so katao mga kisunan. Sa Romans chapter 8 verse 2, ipadayin mo pagbasa, we are free. Why? Because for the law of the spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Brethren, I would like to tell you, ang Ten Commandments, duha yung rule. Duha yung rules. Number one, kung makasasala ka, it will keep on condemning you the sin and death. So it becomes the law of sin and death. In other words, the law of sin and death is working under the law. Nagtrabaho ka under the law. So, ang sala, wala ni mo gikumpisal nga to sa Ginoo. Naragya pong sala sa imong kaugalingon. So, ang balaod sa sala, nakibalo po ka nga balaod nga sala na because of the Ten Commandments. Because the law says that it is a sin. Ang sala nga gikondim sa balaod diya kanimo, then you keep on keeping the law without confessing your sin to Jesus Christ. You are under the law of sin and death. Pero, mga kaigsoonan, unlike the law of sin, the law of the spirit brings life and freedom. The law of sin only brings death and damnation. So ang balaod, magsige condemn nimo, kasi gigtuman sa balaod, labaw naging wa ka magtuman, okay? Kung nyawa ang sala, wa nimo gikumpisal sa Ginoo, kan Jesus Christ. So, under ka sa law of sin and death, in which the same law, the Ten Commandments, ang nagdetermine nga nakasala ka. Pero kung naanaka kan Jesus Christ, the law will be changed into the spirit of the law. So the spirit of the law will bring you freedom. Ang spirit of the law. But pasabot, you are now under Jesus Christ. How can we obtain freedom? Sa Romans chapter 8 verse 3, for what the law could not do, in that it was weak through the flesh. God did by sending his own son in the likeness of sinful flesh on account of sin, he condemned sin in the flesh. So unsa may dili mahimo sa balaod mga kaigsoonan? Ang pagpamatarong nimo, ang paglibre nimo, ang paghimo nimong gawas noon, gikan sa sala. Dili na mahimo sa napulo kasugo. So, ang imong unod ni samot og kaluya. Si San Pablo nag-ingon, aron masulbad ang problema, gipadala si Kristo ning kalibutana in order to condemn sin in the flesh. Dili ang balaod magi-condemn ni Jesus Christ. Because the law is good. Matod pa ni San Pablo sa chapter 7 verse 7. Ang balaod nindot mga kaigsoonan. Pero pag anhi ni Kristo ning kalibutan, usbon ko, dili ang balaod may gikondinar, dili ang balaod may gibuak, kundi ang sala nga niya sa klawa sa tao may ang gibuak mga kaigsoonan. Because the person cannot keep the Ten Commandments if sin continues dwelling in the heart of the person. Ang balaod dili siya makahimo mga kaigsoonan sa bisag sa pagpakamataron sa tao, but it can only condemn us since we are sinners. Through the life and death of Christ who became flesh and lived without sin, maulang ang makapahimo na itong free. Pinagi sa kang Kristo mga kaigsoonan. Sa SD Bible Commentary sa Romans chapter 8 verse 3, in this passage, Paul explains that a Christian can be victorious over sin now. He couldn't obtain that kind of victory by the law, but God provided the necessary power when he sent his son. Christ suffered the punishment of sin when he died, but he also destroyed the control of death and removed it from those who followed him. His whole mission can be reduced to an account of sin. He came to confront sin and to provide a remedy to make atonement for sin
to destroy it and to sanctify and save its victims. So i-explain ni Sister White nga ang balaod mga pinangga kung mga kaigsunan mao'y nagkundinar nga ikaw nakasala. So may anhi si Kristo pag solve sa problema, ang solusyon niya, ang sala mo yung gikundinar sa kinabuhi sa tao. Yang gibuak ang sala, gilaglag na yung sala, o dili ang balaod mo yung gibuak, dili ang balaod mo yung gilaglag. So, para ang tao, mupantay na siya mga kaigsunan sa pagkamatarong nga gidemand sa balaod. Ang balaod, sa panahon nga kita makasasala, nagdemand o pagkamatarong, but we cannot provide. Only Christ can provide if we come to Him and confess our sins. Sa dihang gibungkag na ang sala rin sa itong kinabuhi, then we can now keep the Ten Commandments. How should we live after being set free? That matod pa ni San Pablo sa verse 4, that the righteousness requirement of the law might be fulfilled in us. Sa ito pa, pinaagi sa kamatayan ni Kristo sa cross, pinaagi sa pag-condemn sa sala nga naa sa itong kinabuhi nga may nag-control ka na ito, mga kaigsunan. Sa diyang nabuak na niya ang pag-control sa ang balaod sa sala sa itong kinabuhi. Now, that's the conclusion of Paul, that the righteousness requirement of the law might be fulfilled in us. So, ang pagkamatarong agipangayo sa napulo kasugo, matuma na sa tuwang atong kinabuhi. Who do not walk according to the flesh, but according to the spirit? So, ang tao di ay nga nakatuman sa balaod, nakafulfill sa pagkamatarong sa balaod, mga kaigsunan. Katong mga tao nga wala maglakaw according to the flesh, but according to the spirit. Kamalo ka, duha lang ang punto, mga kaigsunan, nga ang tao kinahanglan magpili. Under flesh or under the control of the spirit? Duha lang, mga kaigsunan. We are no longer controlled by our own desires if we are, but by the dictates and the guidance of the Holy Spirit who lives in us. Kung ato na isurrender itong kinabuhi kang Kristo, hindi na under flesh ang atong pagkinabuhi, under na the guidance of the Holy Spirit. Therefore, to walk according to the spirit means to live according to the request of the law. Nag-request ang balaod, ayaw pagpatay, so makatuman ka na. Nag-request ang balaod, ayaw pagpanapaw, so makatuman ka na. Ayaw pagpangawat, makatuman ka na. A life of love and loving obedience. So mga pinangga ko, mga kaigsunan, hangtod nga din ato isunod na itong kinabuhi kang Jesus Christ. Aron mabago ang itong life, mahimo na itong ilalom sa balang espiritu, dili na ito matuman ang napulo kasugo. How can we know that we are living according to the flesh or according to the spirit? Do you live according to the flesh or do you live according to the spirit? That's a big question there. Asa man kakaroon ng kinabuhi? Kabalo ka mga pinangga kung mga kaigsunan, living according to the flesh is doing and thinking about the things of the flesh. The result is death because the wages of sin is death. Falling out with God and not being able to please Him. Sa kung saan mo, di ka makapalipay sa Ginoo. Not being able to obey the law of God. Dili ka makatuman sa balaod sa Dios because you are under the command of your flesh. Pero kung under the spirit ka na mga kaigsunan, living according to the spirit, doing and thinking about the things of the flesh, the result is life and peace. So, being a son of God and living to please Him, they submit to the law of God. So manay mailanan nimo na kanang tawana under the spirit or under the flesh. Mao na ang mga punto mga kaigsunan. Buti pasabot kon under the flesh ka, ay mo huna-huna para na yun si mong kaugalingon. Pero kung under the spirit na ka, ay mo huna-huna para na sa ikaayo kalipay sa Ginoo. Sa una, under the spirit, under the flesh, para sa imong kaugalingon kalipay. Sa under the spirit, para sa Dios nga kalipay, mga kaigsunan. Sa una, dili ka makatuman sa balaod, kaya ang balaod spiritual, di ikaw carnal, pero under the spirit na ka, matuman na nimo ang demand sa napulo kasugo. Okay, sa SD Bible Commentary on Romans chapter 8, verse 6, if we devote our minds to the things of the Spirit and allow Him to govern our thoughts and desires, every part of our souls will live according to the perfect and revitalizing harmony. Then we will live and advance a joy of the future life. The presence of the Holy Spirit produces love, joy, peace in our lives. That is the beginning of the kingdom of God in us, since it is righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Those who care about the Spirit and walk according to the Spirit enjoy the peace of forgiveness and reconciliation
the love of God has been poured out in their hearts, and they have joy and are encouraged because the requirements of the law are fulfilled in their lives. Romans 8 verse 4. So, ang mga tao nga under the spirit na malipayon sila. Kaya nga naman, ang malang espiritu na po ay mag kikiwagtang naman ang sala silang kinabuhi para na sila sa Ginoo. So, ilang kinabuhi, malipay na sila diha sa balang espiritu. O, dili na sila musupak sa napulo, kasugo. We cannot think about the things of the spirit by ourselves. How can live thinking on spiritual things? Usama na ito pag kinabuhi nga nga itong una-una, espirituhanon lang yun. Matod pa sa Romans chapter 8, verse 11. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, ang Holy Spirit at the same time gitawag og Spirit of Jesus Christ because the Holy Spirit is the representative of Jesus Christ. Usa man ta pagbasa, but if the Spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his Spirit who dwells in you. Okay? So katong espiritu nga nagbanhaw ni Kristo, kun naa to siya kanimo, then you become always be thinking on spiritual things. So spiritual things, mga kaigsoon, but pasabot, you are guided and influenced by the Holy Spirit. Muna but pasabot, mga pinangga, kung mga kaigsoonan. So, ang punto din sa Romans chapter 8, verses 15 to 17, which are the results of the living according to the Spirit? For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by whom we cry out, Abba, Father. The Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God, and if children, then heirs of God and joint heirs with Christ, if indeed we suffer with him, that we may also be glorified together. So, imong masabtan mga pinangga ko mga kaigsoonan nga, humanta na banhaw diha sa Espiritu sa Dios, gitawag tag adopted children of God. That's why we are calling him Father. And God is also calling us children. And also calling us heirs of God, joint heirs with Christ. Equal ang atong pagkamanununod sa pagkamanununod ni Jesus Christ. Ah, ninduta ang kinabuhi mga kaigsoonan. So, ikaw og si Kristo, equal inyong pagkamanununod sa langit. Sa tanan nga mga panulundon may tungod sa mga saad sa Dios kanato, equal ang atong right sa pagkamanununod kay Jesus Christ. According to Romans chapter 8 verses 15 to 17. Now, buti pasabot mga kaigsoonan, ang atong present life money, we are free from fears because our sins have been forgiven. Nanatakang Kristo, wa natay kabalakan. We are adopted as God's children. God is our Father and He takes care of us. We are God's heirs because we are His sons. Christ shares His inheritance with us. We suffer with Christ. Kailangan, kauban ka ni Kristo, manunod sa gingharian sa mga langit, pagkuman hindi ka mo antos, kauban ka ni Jesus Christ, sumantos yuta kauban ka ni Jesus Christ. Now, what will be our future? Together with Christ, we will inherit the kingdom of glory and eternal life. Together with Christ, we will be glorified with Christ. Okay. What has been promised to those who live according to the Spirit? Kung sa may gisaad po, para sa mga tao nga nagkinabuhi, sumalas balang Espiritu. Niya mga pinangga ko mga kaigsoonan ang gi-promise. Sumala sa Romans chapter 8 verse 26, likewise the Spirit also helps us in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Romans 8:26. So alang sa mga taong espirituhanon nagkinabuhi, tabangan ka sa balang espiritu sa imong mga kaluyahon nga di na kamaluya. Sa ato mga pag-ampo, sometimes yun ato malitok tungkol kada ko sa itong problema, ang Holy Spirit may mutabang o explain ngadto sa langit o kung sa atong buot ipasabot sa atong mga prayers, mga kaigsoonan. In other words, kung ganahan manggaling tamo ampo, ganahan tamo worship sa Ginoo, it is the work of the Holy Spirit. Trabaho na sa balang espiritu mga kaigsoonan. Another, sa Romans 8:28, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose. So, alang sa mga tao na kinabuhi diha sumala sa balang Espiritu, bahalag kung sa may tabo silang kinabuhi, bahalag daotan pa may tabo silang kinabuhi, everything will be working for good. Tabangan sa balang Espiritu nga mahimong blessing.
bisag ang tuyo sa yawa nga mag-antos imong kinabuhi kay tong gitunglo ka ni Satanas, pero kanay mo mga pag-antos, kanang mga pagtunglo ni Satanas kanimo, tabangan ka sa balang espiritu nga mahimo na siyang panalangin. Sumala sa katuyuan sa atong Ginoo. Another, what then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? So kung nanakas balang espiritu, tabangan ka sa balang espiritu to become confident, to become strong no matter what happens. Nga naman, makaingon ka na nga, if God is with us, who can be against us? Kung ang Diyos kauban ka na ito, kisa may itong kadlukan. Mabito na, mayon sila nga, ipangkuan, mani, ipang-excommunicate ng mga tawhana ni. So we are not afraid. Ipanghulog, ipang-disfellowship. We are not afraid because if God is with us, who can be against us? And who made you strong? Kisa naghimo ninyong ligon. The Holy Spirit. Ang balang Espiritu may naghimo ninyong ligon para makabarug ka sa maong mga pagsulay. Thinking that God is with us. Sa Romans chapter 8 verse 32, He who did not spare His own Son, but delivered Him up for us all, how shall we not with Him also freely give us all things? Ayang anak mga pinangga kong magsunod nga mo si Jesus Christ, iyang gipadala pagluwas kanato o dili lang kay igo lang siya magpakataw kundi magpakamatay pagyud siya para kanimo kanako. Another promise sa mga tao nga nagkinabuhi, sumala sa balang espiritu, mga pinangga kong kaigsunan. Romans chapter 8 verse 35, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, distress, persecution, famine or nakedness or peril or sword? Kinsa may makapabulag kanato matupan ni San Pablo? Ha? Kinsa may makapabulag kanato gikan sa tong gugma kan Jesus Christ? Ang kagubot, ang kalisdanan, mga paglutos, kagutom, pagkahubo, mga katalagman o espada, ang tubag ni San Pablo, no, wala. Neither heights nor depths, matod pa ni San Pablo. Ang tubag ni San Pablo, ang final niya tubag, mabasa na ito, mga pinangga ko makaigsunan, sa Romans chapter 8, verses 37 to 39. Matod pa ni San Pablo, yet in all these things, we are more than conquerors through Him who loved us. For I am persuaded that neither death nor life, nor angels nor principalities nor powers, nor things present, nor things to come, nor height nor depth, nor any other created beings shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Matud pa ni San Pablo, kinsa may makapabulag ka nato gikan sa gugma nato kang Kristo, ang kaguliang ba, kagutom ba, kang kahubo, ang persecution, ang kagugubot o ang pagkatalagman o ang espada? Ingon San Pablo, no. Wala niya ng mga butang nga makapabulag ka nato gikan sa Dios. Pinaagi sa tong gugma nga to kaniya o isipi ang gugma ka nato. Maligon ako, masaligon ako nga walay kamatayon, walay kinabuhi, walay mga manulunda, walay mga kagamhanan, walay mga dagkong butang ng kalibutana, mga presente o sa umalabot ng mga butang, walay gihabugon o walay giladmon nga gibinuhat ng kalibutana nga arang makapabulag ka nato gikan sa gugma sa Dios. Pinaagi kan Jesus Christ nga atong Ginoo. So wala ay makapabulag. Bisag kung saan kag paglutos, bisag kung saan kag isyo, intriga, tanan, tungod sa kay ang Diyos nagbago na kanimo, ang balang Espiritu nagkinabuhi kanimo, ang balang Espiritu nagagamit kanimo, wala na gayon makapabulag kanimo gikan sa kamot sa Diyos. Managi promise sa Ginoo nga, if you are in my hand, you are in my hand and no one can snatch you out from my hand. Wa na yung makakuha kanimo gikan sa kong mga kamot because loves you. God loves you. Naigugma ang Diyos kanimo. And please, surrender to Him. Submit your lives to the Holy Spirit and He will take good care of you. Panalanginan kaniya. Okay, mga pinangga, kung mga kaisunan, naman tayo panahon sa pagiguban kanimo. Gusto lang ako pibalo kaninyo pag-usap. Nga karong Sabado, karong Adlawa, kauban ko ninyo dinhi ang LCM team dinhi sa Digo City. Ang atong venue mo ang usa ka barangay GM sa Chapter 8, Tienda Aplaya, Digo City. Alang sa to ang special Sabbath Fellowship. Usa kini ka fellowship mga kaigsunan sa dili pa nga to ang grand reunion, family reunion karong 8 and 9 sa December dinhi sa Davao City. Nga diin usa ka 17th Thanksgiving anniversary sa The Loud Cry Ministries. Dinhi pagahimuon mga kaigsunan sa dakbed sa Davao og ang ato mga kapamilya kaigsunan gidapit sa pagtambong nini. Okay, usbon ko, ha? Makita tang tanan karon dinhi sa Barangay Gym sa
chapter 8, Tienda Aplaya, Digo City. Okay, mga pinanggag ko, mga kiksunod, sumunod ko, wala magigit ay panahon sa pagiguban kanimo, sa ngalan naman kanimo nga akong kapamilya, o kan Jesus Christ, nga to ang great provider. Ako sa inyo ang kapamilya, ni mong ulipon sa pagwali sa mga balita, Pastor Israel Villaver the First, magayon kanimo, malipayong adlaw, ikpapaulay.